Yo, what's up mga sir? Today, ubani ko ninyo kay atong Suroyon ang bagong branch sa Dunkin dinhi sa Iligan City. Located dinhi sa may Macapagal Avenue, Tubod, Iligan City. Unahan na ni gamay sa Robinson Mall. Kung gikan mo sa syudad sa Iligan, sakay na mo jeepney na Suarez, Boron or Tuminubo line para naog lang mo before sa traffic light or some Mercury drug. So mauna dinhi ang atong Dunkin. Let's go! Pagsunod nato, mao ni inyong makita in fairness nindot pud kaayo siya ambience ug mga buutan ug accommodating kaayo ang ilang mga staff. Accommodating kay ilang mga staff ug mga buutan. Ug ilang mga buutan, mga gwapa po ug mga gwapo. Good napailang ka ninyo. Shout out sir. Anyway, naapod tayo second floor, perfect pod kaayo dinhi mag-chill and hang out with friends and family. Kung gusto ko kang magmuni-muni, maglantaw-lantaw sa gawas while nag-enjoy ka sa imong food and drinks, naabot tayo nindot na spot dinhi. Ug ayaw mo kabalaka kung naamoy sakyanan kay naatay ka parkingan. Ug diri na ta sa exciting part na kung gadali mo ug dili mo gusto mag-dine in, perfect kaayo kay naa na tay drive-thru. Hi ma'am. So, dianin nyo pa ako yung order. Pag umani yung order dito sa Pikas, di nila dahil. Shoutout kay Ma'am Cherry. Ma'am Cherry. Yan. So, grabe ka nice, no? So, pag umani yung order, pwede na may visit din dayan. Okay? Kung nga ni kaluag ang kwan. Loadan nyo, agianan ninyo. This November 21 is the grand opening of the hottest Dunkin drive-thru. So, di pa problema ang parking space. Kay ano tayo mga parking nga nato diyan no? Mga parking area nato diyan sa Dunkin napo diyan. So karon mag-order na ta. Apan kabalo ba mo? Natili lang donut ang ilang gina-serve diri. Naapod sila sandwich and kiban aluha na atong sulayan. Hi ma'am, good morning. Say bestseller niyo din ni karon. Amo ang ginakuan sa mga karon sir is ginasuggest sa mga is nami tuna salad, nami ham and cheese, napod ni kebab. Sa mga sir, ham and cheese. Yeah. Ham and cheese. Isa ka ham and cheese. Sa mga drinks sir, nami iced coffee, nami iced Spanish latte. Napod mi iced orange o iced choco. Paano lang siya? Ice latte? Iced Spanish latte. Oh, yes. Thanks sir. Kali ang sulod ano kita ka box, pwede siya matuha nara sir. Nami Ano siya sir, ang bago nga kiban aloha. Unsa pay langayan ato na ning tilawan. Una natong gihamal ang ilang sandwich ug ang ilang drinks na Spanish latte. Dayon ang ilang kiban aluha na puwerteng lamia. Diri na lang tako to mga sir. O kita-kits lang ta sa grand opening karong November 21, 2023. See you!